Sa lauman, kalutan, sa mga. Sa matangad, lauman. Dong Kendrick, unsay imong ikasulti diri sa kawa-kawa sa awog? So good. Ha? Tara magay nag-live ko sa YouTube. So good. Na-enjoy ka? Oh, enjoy. Ha? Enjoy. Tugnaw dong dili. Remski, unsay imong ikasulti diri? Live ko sa YouTube, di pa ka mo undang. Wag kasi nabot oroy sila ni Kendrick. Okay. Kamo mga ladies kani kay nakaligo. Tugnaw. Ako kay di kay kumaibog kay mura ra kog nas matangad. Pero nindot siya. Facebook ay YouTube ba yan ni? Dali na mo dire. Oh, nana sayo no. Nana. Ay, ilala ina ko wala mga tiing. Niambak man siya ganina nan. Oh. Sige. Sige, sige dong. Hoy. Pagbigyan kay birthday niya. Sa mukha ni mo bisenoy. Ikaw mo na pod, boy. Start na di ay. Yun na yung mga umbrella nga cottages diri. Kendrick, enjoy ka diri dong. So, Joel, ambak sag ka isa, Joel. Ambak sag ka isa. Ambak sag ka isa. Oh. Ito yung kita, oh. Ayaw dito sa asin. Hadlok man. Ay, Julia. Bata pa yung ka, Jol. Di pa ka mahadlok. Di pa ka mahadlok og heights. Julia! Ah! Grabe, Julia, oh. Oh, sige daw, Jeff. Kaya? Lupig ni Julia. Wadi ka nakaambak niya kanya? Undang na daw. Side trip lang ni guys. Kay gikan mi sa Lawigan. Oy. Wala yung mga Jol. Ayaw pala ta Jol. Howdang Julia oy. Kumulay si Julia, bay. Magbuhat na lang sa inyong likod. Say, unsa nang nasa imong lip? Jol. Sila lumot. Alam, dirawang telon, dirawang. Sana mo na. Dapat dali na nagsunod nyo. Uy! Alam, Hadlok. Yan nila. Abara. napatay na. Hapon na gyud guys mo nang pina-live lang. Pina-update. Manguli ra pud meron safe siya sa mga bata nindot diri. Oh. Tapos ko na sa kumali, nakalangon pala pa sa. Sige na, ligo inis na dito. Kay mabiyan ka. So, mo ni siya diri, pwede mo ambak diri. Pwede pud siya dito. Pwede pud siya dito. Taas na kaayo. So, gina-develop pa nila ang cottages diri oh. Na. Diba? Nature lang yun siya.
Hi. Mani diri. Ang baka na diya. Taas kayo. May husband. Hi. Live ko. Final view. Ambak kasay. Dali lang naka-delete. Dala ko mas ba? Dito say, picturean ta ka dito. Diha. Yan, kanina ko.